Isa-isa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati Arbon of Junior, oh, Bernie, bitok, kahit sa balita, kahit sa kalingawan, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. O kanina ang mga gahi. Art Bunho Junior. O Bernie, bitok. Good morning. Good morning. Bugnaw kayong panahon. It's a gloomy Friday. Lain man paminang murag kita man duwa kagahian ang nag-abay. Good morning. Ngayong buntag Mindanao, ngayong buntag world. Welcome na po sa atong programa. Friday na, October 30. Ha? So pahuman na Oktubre? Tingsweldo na. Sildo. Tingsweldo. Ganun pag musulti tag ting sildo na murag muhuot akong dugan. Grabe ka, Pawir. Ay, alas 53 Oktubre 31 panggingon. Ay! Grabe nga ulan. Grabe nga ulan ha. Medyo kung inyo kong tanawon may gala, medyo mga kagahi. Pagingani mga panon na di taganahan mo bangon mga igala. Ako ba niya, gatikungkong. Gatikungkong, medyo kapamaini. So mo ni mga panahon na nga muhungon na, uy, mo duty ka dili. Kumusta kamong tanan? Labi na diya sa ato mga suking tigpanubay sa Northern Mindanao. Og ako lang yun i-shout out ang atong mga grabe bidagi kay lately ron atong mga men in uniform. Grabe. Mga kapulisan o Og mga kasundaluhan. Kay kabalo ba ka kagay art perting gahian nila ron? Ha? 8 out of 10. 80% sa katawahang Pilipino. Sa Napulo, adunay ang sa Napulo ka Pinoy, Oh. 8 ni ana feeling secured Tungod kay sa ilang mga panimalay tungod sa presensya sa kapulisan o kasundaluhan. Ba,
So 80% gasalig yun sa kapulisan o kasundaluhan. Base kini sa 2020 survey sa Gallup's Global Law and Order o sa ka US-based analytics and advisory company. Nakakuha og 84 ang Pilipinas sa maong survey busa pasok ka kita sa top 50 sa mga nasod sa tibuok kalibutan. Nga dunay law and order. Yon. So 80%, no? Kani sa mga pulis diya, good morning. Sa mga sundalo, good Mga sir, morning. good morning, sir. Ipadayon ang inyong maayong binuhatan. Ha? O ga syempre, 80% isali nila. 20% na lang ang ilahang kinahanglan nga madala nga sa ilang kausa. Sa ilang advokasya. So tinod gyapon to akong survey nga 101% Oh. na nisalig sa ila ang mga single mom. So sa 20% nga wa ni salig, sure kaay ko apil diha ang inyong mga ugangan. Ay, 0915-582-5534. Matod patong atong nakailang nga usa ka mayor, di ba? Oh. Nga kung ang imong karibal polis, Oh. atras ka. Oh. Backing diretso. Oh, isa lang ka uniformihan. Oh, wala na. Bisan nakaniktay pa ka padung sa ilang balay. Oh. Ha? Pero Isang pag pulis, ang pulis, gabisikleta ra niya, ikaw kuan ka na, naka Ferrari. Sus. Pulis niya po pilion. Pero ambot sa karong kung karong ko mga apply pagka pulis, di ko madawat. Ano man? Ang mga pulis karon mga yummy-licious. Bawa? Tanawa na nasa mga checkpoint karon nga mga bata pa ngay mga mga chicks dugay gyud kay ba Mga Piolo Pascual kay dati. Lalaki. Unya mga Ivana kay dati. Mga Ay, babae. mga babae. Ha? Nasa mga opisina, good morning ningina. Itaw, ipadayon ninyo na mga ma'am og sir, no, nga sa inyong kampanya batok illegal nga droga, kriminalidad, diya sa mga Congrats kagdalanan. ninyo mga boss. Congrats ninyo mga boss. Salamat at least ang mga tao na ulian karon. Correct. No? Anyway, sa ingani nga kabugnaw panahon, medyo kakaproblema ta sa labi na kung COVID atong istorya. COVID na po. Ay, wagi ka umanan. Labi na nga. Unya pa-post ka pa og kanang kung mahuman ang COVID, Yeah. asa ta mga tuani nga mga bokasyonal. Kaya ano? Kasi nagsulti nimo mahuman ning COVID. Ay mo na problema mo na kuan man ang mahuman, December. December, Tuwa pa'y tuig. Mao na problema ron. di unsa gyud ni siya Bern kanang pandemya gyud ni siya gyud nga nagkadaghan, nagkataas, Nagkataas. niya. Tapos ang problema pa gyud daghan pa gyud mga asymptomatic. Oh, Walay gibati. Oh. Saon man imo na ron. unya gada lakaw-lakaw. So muna magdepensa gyud ta. Sus mo nang naiuban dia kailangan gyud na healthy mga kalakay kung sa tinuod na nailangar ka na itong total cases karon. Kung i-massive gyud ta karon nga test bitaw. Oh. Ay sus, I'm sure times 3 na ang resulta na sa mga naay COVID. Or times 10. Oh. Ana siya. Oo. Tinood na nga istorya mga igala. And talking about that, no, kanilang po na nakuha nato kay kanina interview nato ni siya last week. Oh, last week lang. Ha? Gisunod man nato tog puros mga Miss Universe. Oh. Karon nihangi siya nga pwede ko ninyo interviewon pero why Miss Universe? Ha? Ma'am Kit, nawala man sa linya. Ready na ba? Ready? Oh, ipatawag sa balik kay burang naputol siya otro. Kaya giangkon ni Peso Manager Kathleen Kate Sorilla sa Si iyang Kit Kat. Facebook. Si Kit Kat, Ma'am Kit Kat. Sa iyang Facebook account niya siya nagpositibo sa COVID-19. Peso manager sa Cagayan de Oro. Oo. O saan ang peso gani? Public employment. Abi na ako opposite sa dollar. Oh, basta Public Employment Service Office. Takaron kani si Ma'am Kit Kat, grabe hardworking ni kay mga frontliners gini sila. Frontliner ni Bern, ha? Na sila mismo sa airport. Muni sila ang tigsalo perminti sa kanang may moabot. Tapos sila din na mo schedule mo tan-aw kung asa mo nga isolation, asa mo Di, padulong. kani po siya ang schedule kung kato mga nawad ag trabaho. Pasama niya to mga na-retrench kay na-shutdown. Takabos kabalo ka ni aging Sabado pa, voluntaryo na siyang nagpa-isolate kay tungod ang naitabo wala siya gibati. Pero tingala sa kamulo sa glaba murag wa na siya gakasimutan. Hala, Sa tinod anala dili ni binuang nga pero pag post ako sa Facebook niya pagtanaw nako. Laka. Hinahinay kong kuot sa kong ilok bay. oh. Hinahinay na simot diyo. Nakasimot pa man ko. Oh. So okay pa ko. Nara ato ning testingan karon. Napakailain na simutan. Di, para sure yun ba? Na giaksyon po na og kuot. Oh.
nanimahaw pa man. Nimahaw pa. Oh, so medyo okay pa rin. Bisag bagong ligo. Pero kita ko sa iyang mga Facebook karon, medyo ga-live siya Hindi, karon. in fairness, niya, una na to sa kuan ha. Grabe kayo, ni taas kayo ng energy nga, kuan, nga gwapahan eh. Pero taas ang energy ani. Kung ako, boss ko sa isa kanang corporate, kanang mga multinational, kuhaon na ako ning bayanan eh. Automatic. Automatic ni kuha. Himuon na ako rin siyang Senior Vice President for so whatever. Himuan ko na mga himuag bakante. Bitaw Bern na kani Atong kumustahon magpadasig taro na kay ang uban hadlok aning COVID. Tinood. Hadlok magyud. Hadlok. Kasi may mahadlok. Kinsa ni madok kana? Taka na pang i-isolate pa ka nga ikaw ra isa. Oh, So, anak. na imong kauban nga mga Piolo Pascual. Okay ra magpa-isolate ng mga tulo ka tuig. Bitaw Bern na, no, without further ado, atong kumustahon ang ato ang higala, abti kaayo nga public servant, frontliner sa Cagayan de Oro nga si... Ma'am KitKat! Good morning! Good morning. Palakpak diya, ang palakpak. Ay, palakpak, Di na sorry. siya musulod kung way palakpak. Ha? Ma'am KitKat! Si Miss Kathleen Kate Surilla, Miss KitKat, good morning kanimo. Uy, wa pa man siya audio. Amay ang audio ani. Ha? Wala man na-connect yung Ay, audio. audio. I-connect siya daw na imong audio, ma'am. Bina naman iyang video niya. Oh. Basi ang imuhang kanang kuan. Wala may audio nga nakakonect. Ma'am? Ha? Ma'am KitKat? I-message. Tawgi sa daw. Tawgi usap. Diyan Tawgi. lang, Ma'am KitKat. Wala nakakonect yung audio. Yan. Okay na yung video ang Kinahanglan, kani makadasig ni sa katawhan, ilabi na niya to. Abi man gud lang ka na murag binuang ra ning COVID. No. Ha? Tama. Abi nila nga duwa ra ni. No. O niya ato siya nga pangutan-on kung unsa ang iyang ang naitabo, unsa ang iyang mga paghimuon kay kani direct jud ni siya nga usa ka frontliner na taptan sa COVID-19. Last week pa lang ni nato siya na interview ha. Correct. Last week pa lang yun. Unya pagka tung Sabado, mag-usa ka semana na. Nana si ma'am, okay na? Sabi, wala man nakakonect yung audio. Na connecting to audio na yan. Connecting to audio. Good morning, Miss Kathleen Kate Surilla. Yan. Ma'am, okay na yung audio, ma'am. Putol-putol man siya din. Kung asa man siya gibutang karon. So ang Cagayan de Oro doon na yung mga gipanghiluna nga mga COVID-19 facilities. No? Okay na ma'am? Okay na si ma'am? Alright na? Wala ang audio. Yan. Audio. Ako, Diyos ko. Ayun na lang siya ipakuan siguro ba? Kanang I-headset? I-headset. No? Ayun na lang ipa-headset si ma'am. No? Anyways, oy, kumusta ka mo diya nga na diya sa Butuan? Good morning kang Hans Abundo. Yes. O yang of course nata sa online na gahi ni Bay. Salamat kayo kabalo de ka kagahi art. Natay mga OFW ngayon ning orasa sa ilaha moniting uli nila kay gabi. So malipay sila nga after sa kuan. After silang duty, madunggan nila kung sabay latest update nga kakaitabo sa Ay, tuang salamat po, salamat po. o sa Tibuok, Bisaya. Grabe mo abutag Davao, Cebu, Bohol. Ha? Mo ni nakalami sa technology karon may gala nga pre ani mga kagahi nata dire natay 93.5 pero way problema kay na naman pud tay internet na pud tay online maka abot gyapon ta kung asa man mo gibutang sa Tibuok bisagalig naka sa loud galing sa barko. Good morning, Daydia. Kila ni Mayor Dennis Roa. Salamat sa kanang init nga kape. Salamat. Kang Mayor Lignes sa El Salvador City. Nindot kayo. Iponpas lang ka nato ni kay mura di mang giga-connect na iyahang Sige, audio niya no. Sige daw be. Okay. Oo, kay Oga, good morning kang Mayor James Manabilang. Ay, si Mayor Pogi. Ha? Mayor Pogi. And by the way, Bern, ato sa istorya, no? Nanay mga gapangutana. Ang kaning gusto mag-distributor niining atong Biramax, by area kita kung territory. No? So if you want to know more about unsaon kini nga mahimo kang exclusive distributor, kanang mga distributor yun, kanang kung distribution office or distribution business ka na, no?
kontak ka lang mi palihog, i-PM lang kami o kana mitingan nato na ato na pagaisgutan, tatagan namo kamo og nindot kaayo nga presyo aron nga mukita pud mog dako niini Correct. atong pagahimuon nga distribution business. Pinaagi sa ato ang Biramax Correct. with Panax, ginseng extract, tongkat ali, ginkgo biloba, horny goat weed, and maca. So anaa na karon sa linya ang ato ang Miss Universe sa Cagayan de Oro. Wailain si Miss Kathleen Kate Surilia, Miss KitKat ang peso manager, frontliner sa Cagayan de Oro nga naigo sa COVID-19. Good morning, Miss KitKat. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning, Sir Art. Gusto Good morning, gusto mga din tami, kasama. gusto din tami na Buntag, everyone. gusto gid ta namo nga naa ka sa Zoom kay makita namo ang imong kala morning Imong beauty ba. ka-freshness ba? Wala na tinala ko, dili ko kasulod. Agay. Pero murag walay audio. I don't know asa Pero na ako kabalo ka si Bernie, how kayo magpasulod? Di sa pagway suga. Oy, Ma'am KitKat, nakita na mo ka sa video ka kanina, burag freshness naman gyapon ka, murag bagong mata. Kumusta man ka, ma'am? I'm okay. I'm okay, Sir Bern. I'm good. I'm okay. Pero mo lagi na, I am hit with COVID. I had COVID. You are a very responsible public servant. Kay wa na ka naghulat. Salamat. Wa na ka naghulat nga ay wala pa man ko gibati pero naay mas unsa tong sintomas kay last week na interview ka pa namo back to back mo sa Miss Lagi Universe. siya, oo. Irony kaayo kay last week, Miss Universe pa akong kadungan, no? Akong kanang interview. O tong na, kuan pa ko kay akong nasundan si Miss Universe nga kuan. Actually, sir, that was last Saturday. I abruptly gid nawala akong loss of smell. Oh, As in, ma'am, kung kag mawalang, as in, wala kay masimutan. As in wala, oo. Nabantayan ako siya the moment nga naglaba ko because I was preparing the house nga ma-disinfect. Kuhaon unta na ako among youngest, si Hiki, kay nag-celebrate din siya birthday yesterday. oh happy birthday Ki. I was supposed to take a leave. Oo. I was supposed to take a leave until karon. Oo. Kay ako din untang gift sa ako ang hayang guest is ako ang magbantay sa iya for the entire week. Good thing, good. God is good. Very good gid kaayo kay that morning wala na ko na smell. Ang cream silk, wala na sad nako na smell. Everything wala na nako na smell. So syempre gakahadlo ko and of course I love myself no. Then kabalo gid ko nga possible ko nga pwede taptan because of the work, the kind of work nga I am dealing with. I am kanang kuan. Ma'am In KitKat. close contact, yeah, in close contact and basin one of my pagtrabaho namubo ba nako ako ang mask or Oo. unsa ba immediately I call our team amo ang emergency operation center and ask him nga magpa-isolate ko. Okay. Kabalo ka, Ma'am KitKat, kay friends mo ta sa Facebook, pag ingon ba ni mo nawat ang kag-smell, gisimot ba yun ako kung ilok diretso kung napabuko yung ma-smell. Sir Ben, ako worst yun no. Ako yung barometro nga pinaka-worst. Morning ra ba kaayo no? Magdinayo ta istorya. Ako yung i-atch. Ako yung gisimhot. And wala. Wala. As in, wala yun. Wala na kay masimot. Pero tayo pa sa Miss KitKat, basi ba kay ikaw nga tabang ba ka sa module sa imong anak. Wa po na sulod ang eraser sa imong anak sa imong ilong. Imo nang gi-check. At that time, wala na dayon pag pull out na ko sa balay. Instructed na dayon ang duha ka kuya nga do not go out at the house not until ang ako ang result mo gawa. So gipahatgan Okay. na lang din ako silag mga pagkaon tanan sa gate rataman ihatod. Basta proper na gid dayon nga pagbantay kay syempre ako na biyan ng mga anak ang nabilin and then yesterday iswab na sila karon at one of our isolation units na swab sila yesterday. I am hoping for the good news. Positive kay ko nga negative ang result sa duha. I am really hoping for that. Balag ako na lang ang magpadayon basta mas fair lang ang duha ka kuya. Yeah, Ma'am KitKat, if you don't mind, unsa ba yung ginabuhat karon sa isolation? Actually, dito sa isolation are all good and healthy. Ako kanini silang gina-amigo-amigo pa kay newbie ko diri newbie. Mga gwapa kay may tanan diri o mga gwapo. And we're doing our exercise every day. Miss- Wala din
nimo sila makita nga nagluya, naguol or unsa, but paglimbasog nga kami tanan would go out here with a negative result na gyud. So ang uban karon na ay mo graduate, meaning makauli na finally because wala gyud nakita na nga mga morbidities sa lawas. Wow. Ang uban sad ika third day pa, like sa ako ika fourth day na ako dinhi karon. Everything is doing well. We're gaining new friends. Kay lahi-lahi man ang cases, lahi-lahi ang mga office nga involved, na ay mga LGU connected, na ay national connected, na ay private connected. Lahi-lahi nga story. Ang uban naglaag, ang uban wala lang, ang uban nagkuan, ang uban na every lahi-lahi it's nga story, lahi. Alright. Kanang unsa may ginapatake sa inyo aside sa healthy foods? Naba sa vitamins, vitamin C, unsa ba? Actually, naami mga vitamins and our own set of vitamins because apparently ang COVID man god is mura siya flu ba, pero mas grabe lang ka siya nga pagka-flu kay direct ang impact. So sa vitamin C. Ang kalaban lang is the immune system and how to boost. Kailangan i-boost mo ang siya immune. nga dili magpa-apekto, especially emotionally, no? Emotionally mo ginay una kay ngano ang mga bashing of the friends, bashing of the mga kakaila, mga inana. Mo ginako. Ko gusto unta mo gawas because I'm saving the kanang ang kuan sa akong mga kids, akong mga ulitaw, but wow, alarming kaayo ang impact sa akong gibuhat because I wanted them to know nga nagka-COVID man maybe ko, pero we are very okay. Miss Kit Kat, I want to get that line ha. Dili kinahanglan i-discriminate. Number 1, dili man tinuyuan. Ikaduha, kanang pandemya man ni siya. Unya saludo kami sa imong gihimo nga nigawas gyud ka para mahibal-an sa mga tao unsa gyud ang tinuod nga kahimtang. Yeah, because it's a two-way process. Gigawas gid ko kay the government is doing well. So wala tay laing mabasol sa atong sa. I even appreciate more the press con nga gibuhat sa LGU. Very well, and then ang kanang pahimangno nga kanang gakabash gid si Mayor bitaw si Oma nga kanang mag-ingon siya nga ayaw kabalaka ayaw kahadlok kabalaka lang it's tinuod dili ta magbalaka mahadlok ay ta mahadlok mabalaka lang kita because we know man unsaon pagsulod sa virus unsaon nga matakdan ta, so nara gid na attitude wise unsaon gid nimo the government is doing well sa pagpahibalo wala nagkulang. So grabe Grabe ko ka careful, no, Sir Art, observer. Very so careful because I have kids. Grabe gid ko. Mayroon ka standard unsay policy nga kuan ga paningkamot gid ko. And one way of that, no, if improving, praise God, akong team sa airport are negative. Akong mga kauban sa very office good. are negative. Oh. So, ako lang basin gituyo sa Ginoo nga maigo ko para makahatag sad ko og awareness sa tao then dinhisad. Ako gihangyan ako sila kaganina can I give you live mag-live ta karon og kuan kanang saya or inana so that everybody would know nga. Uy, ginako dili man sad mi nga unsa diri no naigo lang gid mi. Okay. Biscuit Kat, so bali makatakod. bali gibanatan yung kakaroon og mga vitamin C yun ana fluids ana. Yes, actually naay vitamins na gi-provide ang city. Plus ang kami init na kung mahimo pa tanan magbaligi sa ako karon og vitamin C ambi kay paliton ko na siya nakakot ko na tanan. Alright, Biscuit Kat. Salamat kaayo Yes, kay kaning taknaa makauban pod nato si Mayor Oscar Moreno. Ay, Oma, good morning. Good morning ha. Napo siya sa Pikas Linya ang atong mayor sa Cagayan de Oro. O ato kini nga i-back to back. Salamat kaayo Miss Kit Kat. Daghang kay salamat. Thank you. Good morning, sir. Good morning. Thank you kaayo sa support. Salamat sa support, Mayor. Then Amping. padayon na kita sa ako ang press con. Dako kay siya tabang. Everybody here is watching what is happening. Good. Salamat. God Amping. bless everyone. Keep safe and be safe. Amping Miss Kit Kat, amping o ganing taknaa ato makauban ang mayor sa Cagayan de Oro nga nasa Pikas Linya si Mayor Oscar Moreno. Mayor Oka, good morning. Ay, Bernie, may bulta. Mayor, good morning. Si Art ni Mayor, Art of Bernie. Good morning, Bernie. Og si Art, kauban po nato si Art. Ha? Kauban po nato si Art, Mayor.
Hi, Art. May buntag. Yes. Buntag sa inyong tarandia. Mayor, amo lang yung kinabi, gabak to back yun mo sa amo sa ato ang Miss Universe nga si Miss Kathleen Kate Sorilla. Oh, nga nahimo kani karon siyang ambassador sa COVID na medyo inspiring kay ito ang iyang kuan. But Mayor, karon ang ato diri is that unsa ba ang kaning mga dugang panglakang nga gihimo sa dakbayan labot niining ato ang kampanya Bato COVID? Well, una sa tanan, kanang paghatag og impormasyon sa katawan. No, nagsugod ta na Art since March 13, no? And kada adlaw ka na except only Sundays and yung Good Friday. And naano ta karon 195 naman siguro nga straight nga adlaw, no? And ang tuyo na to diha is principally may baon sa katawan ng sitwasyon sa syudad o sa even sa region and sa Northern Mindanao Medical Center para ato sang istudyohan kining virus. No? Kay, nakalitan ng tibok kalibutan ng virus, wala pa ni nga kaso unprecedented, wala nakaibalo sa tambal, wala'y nakaila, etc. No? Wala'y pakakita. Huwag na-shock yung tanan. So, Shock yun tanan eh. Diha na ito maobserbahan ang karakteristik sa virus sa actual cases. No? Yes. Mao nga atong gibuhat since March 13, kanang atong daily press briefing. At the same time, it has also served as a risk communication medium, no? Para masabtan sa mga tao nga may risko kini. Dili ni pwede kumpiyansahan, no? Tinood. Exponential ang spread ini. Correct. And what naibalo, naigo na data, and then pag naigo na, what naibalo, nakatakot na data, no? Alright. Yeah, Mayor, Kanang- Mayor, Yes. talking about katoy mo yung nga exponential expansion kining pandemya. Nagpasabot ba na nga kung kini magpadayon og saka kada adlaw naay posibilidad nga i-lockdown ang Cagayan de Oro, Simbako? Well, that is precisely what we would like to resist. Di na gusto na itabo na si Bako kung lockdown, maparalisar yun ang tibuok, Correct. no? Correct. Although we also have to understand na kung wala na yun, ang spread is becomes uncontrollable, no? Kung ang spread is massive and dili na nimo makontact trace, wala na wala na klaro ang direksyon, things go out of hand. Dito yun kaingon na sa lockdown. Ang tuyo lugar sa lockdown is para ilayo kita sa matag usa. Yeah, tama. Ilayo ang katawhan sa matag usa kay hindi pa sila makalakaw, no, sa ilang balay. It's not only those who are authorized, no? Sunod, wala yung mga establishmento except those na kinahanglan like pharmacies and all that, no? Correct. Bukat di kayo, muna nga. So sa dapat ako, yun. sana Mayor dili gyud ta moabot ana nga kuan kana nga punto Mayor, no? Now, pero kung gusto na ito, madili sa mga abor, dako kay role ang katawhan. Tama. Yes. Tama. Dako kay role. Pinaagi sa kanang gitawag na minimum public health standards. Okay. Face mask, Face shield. distancing, Patient, kanang yun. Mayor. The individual, Mayor, nalami mga namatikdan, no? Kay kinahanglan mo gyud mo agtog trabaho, opisina, no? O uban pa mga kuan diha, pero naagyud tay mabantayan, Mayor, nga kanang gagawas-gawas lang, kabalo kang naglaroy-laroy lang. Naababatay mahimo ana ang particularmente sa Cagayan de Oro? well, naamantay barangay exit pass, no? And naa sa barangay ang pag-issue niya nga pass.
So ibalik na siya mayor kay Ibalik, oh. nahugtan. No, that has never been removed. Okay. Pero so, lang- pag pero- po yung barangay exit Pero pass? pero sir, labas-pasok lagi gyapon ang mga tao sir. Oo. Well, ang kuan mong good art, Bernie, ang tanawang sa dato ang reality. Mm. There is the so-called freedom movement, no? Okay. That has to be respected. Although, naay kanang bawal under the rules, no? And kay legally, ang kanang freedom can't be restricted for valid reasons. At isa sa mga valido nga rason is public health, no? So, however, we are also aware na anong gitawag nga fatigue, no? Okay. Fatigue factor. Nakasabot sa ta, Art Burning, lisod kayo magpuyo ay ka lang indefinitely. Oo. Oo, May no? abot kita na we just have to realize nga bukat sa kayo nga ipupuyo ka lang mura ka bag na penalize noon. Mayor, napuno na daw sa tanom ang sulod o gawas sa balay mo nang mugawas na. Mayor, teka muna, Mayor. Dagay pangutana karon diri, Mayor. Siyempre, kabalo biya ta, Mayor, nga nahimo magitang sentro diri kay mga tagalanaw diri, tibok Misor, diri po Correct, Muagi, correct. Bukidnon diri po. Tanan. Naay nangutana, kumusta ang panudlanan kay kabalo ta nga kita ra ba ang LGU ra ba sa Cagayan de Oro or ang city ra ba mo'y naghawid aning mga ubang budget ani no? Mayor, kumusta ang panudlanan nato, Mayor? Kaya pa ba? What if kung maabot pa ning pila ka tuig, simba ko? Kumbati lang, no? Mm. Di ko ingon nga kaya nga lugar ko ang tining nga as if unlimited ang funding sa syudad. Oo, tama. Okay. Tanang butang limitado man yun, no? Pero ato lang yung pakayanon, para ang importante is magmalampusong kita ni Correct. Ini, no? And at the same time, ang importante is paligunon ginagawa ng public health. Yes, Para mo ginasok ang ekonomiya tayon mo na ay confidence level nga ma-attain mo ng people would become ang kanugan na ay kumpiyansa ang mga tao, but importante nga ang katawhan mo subay gyud sa minimum public health standard. Okay. Okay. Mayor, bawal kana naatay liquor ban, tama no? Actually, dili na siya technically liquor ban, but ban kanang pag-inom sa public places. Okay. Public places. Sa bali mga bar, may ana, no? Ang bar pwede, pero outside these establishments. Okay. Ang sabang mag-inom sa parke, mag-inom sa correct. dalan. Muna ang dugay naman Ang sabong, wa say sabong, Mayor. May sabong, Mayor. alis kayong sabong. Kaya nakasabot ka. Pero mga pato man daw, Mayor. Mga pato lang sa daron. Kung virtual nga sabong, kitaan, wala mananaw except sa Zoom. Social na, no? Problema, no? Mayor, Pero lisod din kayo ang especially karon art learning ang cases, local cases particularly are on the rise, no? okay. Tama. Kontratiempo yun na ato sa ning sumpuon, ato sa unang ingon gid kong duha ang atong main objectives. Number one, i-contain ang pag-spread sa virus, undangon ang pag-spread, no? And number two, i-accelerate ang recoveries. Okay. Mayor, kanang recoveries, dili man na tayon, except katong na ay mga comorbidities dito gid paingon sa NMMC, no? yes. Tama. Pero atiman lang gyapon, no? Salamat po ta sa NMMC, and then pero katong una pag sa spread sa virus, no matter what the government does, ineffective yun ang gobyerno kaya makahimo na ang katawan naman yun. So, katawan na ng solid yung fort ba, art learning.
pareho ko na sa basketball. Ibalo ko hilig basketball. Mm. Si Bernie hilig sa nag-running. Lahi na yung basketball ni Bernie. Lahi yung basketball. Sa running na kay pacer. Oh. Lapit ang long distance running na kay pacer. Kaya ang pacer is para mainganyo ang musunod sa iya, no? Kaya na kay target na result, no? Pero the pacer, naana sa i-roll. Ang tuyo niya is para mudaog ka. Kung po na kining virus, parehos basketball ka ng team deep. No? Correct. Di pa ka-player sa sulod. Mayor Laipe ato, kanang imong na-meet katong mga private hospitals last week nga mutabang para at least dili magpunsisok tanan sa yes. NMMC. Unsa man nisugot po sila, okay ra po sila. Kaya na ba yung mga artipod? Pasalamat ko sa itong mga private hospitals. In the beginning, itong Marso, medyo ginintawang sila na balaka. No? Pero I understood that kay sila man gani ang nagingon nga delikado gini kayo, no? Motong ang kato lugar kay ang DOH sa announcement tanang tertiary level hospitals na himong COVID referral, no? At tuloy sa opisina ng mga private hospitals saying lisod kini nga sistema kay dili na mo kuani gubot ni there will be chaos and etc. No. Now it paid off. In the end, that time sabutan among NMC and then hospitals private including Arbora. Agreement was underwritten by DOH. So sila Alright. ato. Mayor, last na lang, Mayor. Sabutan nga COVID pero sa nato. Alright. Mayor, imong mensahe sa katawhan? Teka muna, naman daw tayo gibuhat karon nga 2-story isolation facility, Mayor? Kano sa ni target na mahuman eh? Kamulo, ang target is by November po, no? Okay. Okay. Ibalo ko, pero double time kita diha. Okay. And in fact, we had a meeting kagahapon and lipay kay ko kay kini nga meeting Bernie is very historic. Okay. In fact, when we started, when I opened the meeting, this would be the most important meeting in our lifetime. Okay. So at least nanay isolation nato diri nga medyo dako-dako. At sandali, si DOH, Director Subakan, lipay ko nga dito siya, napod sa Northern Mindanao Medical Center, Dr. Chan. And then ang uban another si Dr. Mendoza sa DOH Yapon, Dr. Neris Borja, Dr. Neris sa City Health, no? Dr. Bernardo nag-arrange and napod ang uban ni Dr. Chan. Okay. Ang among gistoryahan, how can we collaborate with each other? Ang DOH, NMMC, city government, JR Bora, and all the private hospitals and the community para nga mag-buhat kita na naging atong arid facility sa San Simon. Now, initially, it may just be an arid facility, but eventually, ang akong tuyo manggod sa meeting gapon was for us to envision kung sa ang long-term plan ni ini. Okay. Tama. Di natagulat nga Manila pa magplano for us. Alright. Mayor, salamat kayo, Mayor. Mayor, salamat kay sa imuhang oras, Mayor. Gusto na ko Salamat. imuhang mensahe, Mayor, sa mga kagayanan, particularmente nga kung pwede seryosoho nila kining hangyo sa paggamhanan. Lagi ang depensa nga atong buhaton, dili lang para sa atong kaugalingon. Ayaw ginakalimti, dili lang para sa atong kaugalingon, para pud na sa tanan o labi na sa atong mga mahal sa kinabuhi. Alright. Simba ko kuha ng virus.
sigurado yun, apektado ang atong mga mahal sa kinabuhi. Okay, Salamat. daghang kayong salamat, Mayor. Mayor, salamat kayo. Pasayloa sa among pagsamok-samok ni mo diha sa Yus No Kabuntagon. problem. Thank you. Congratulations sa inyong ang pag-ung ano. Gahi ni Bay. Salamat, Mayor. Mabuhay po kayo. Salamat. Thank you, Mayor. Thank you very much. Oh. There you go, itong Mayor sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Mosunod ngayon ang atong mga gahi. Nga balita, Jolang. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Gawin sa DOH, PhilHealth o DPWH gitutukan karon sa Department of Justice nga imbestigahan sab ang mga opisyales ug kawani sa Bureau of Customs tungod sa naghitak nga korupsyon. Sumala ni Justice Secretary Menardo Guevara, nagkadaghan ang reklamong korupsyon batok customs. Sa kasamtangan, dunay 228 ka mga empleyado sa customs ang gimimuhan na aron tubagon ang aligasyong pagpangilkil. Samtang 135 niini gipailawom sa masusing investigasyon. O 45 na ka mga empleyado sa customs gipasaka og kasong administratibo. Sumala sa DOJ, wa pa sila mahuman sa ilang investigasyon ug posibleng mutaas pa ang ihap sa mga kasuhan niini sa customs. Giklaro sa Malacañang nga bisan pa og naa sila sa pwesto sila si Secretary Francisco Duque III sa DOH o Mark Villar sa DPWH. Dili matod pa sila exempted sa kinipahigayong investigasyon batok sa nahiskutang ahensya labot sa korupsyon. Gitumbok ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga kung dunay ligong ebidensya nga maglambigit sa mga kalihim, di matod pa niya kini pasayloon bisan pa og mga kaalyado kini sa Pangulo. Base sa ilang Statement of Assets and Liabilities kung saan migawas ang nga nagpabiling pinakadato sa tanang dato. Si Senador Cynthia Villar nga doon 3.8 billion pesos nga net worth. Kasarap. Gisundan kini ni boxing champ Manny Pacquiao, Ralph Recto, Mindanaoan Senator Juan Miguel Zubiri ug Bong Revilla. Subling por sa 24-hour liquor ban sa Davao City mga taga Davao. Sorry. Sumala ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio kini aron malakal pagsigtapok-tapok sa mga tao sa bisan asang lugar nga gatagay-tagay. Nasayran nga ang sagad mga natakdag COVID sa Davao mga inom-inom. Base sa gimong contact tracing sa mga health authorities, sugdan ang total liquor ban sa Nobyembre 2 hangtod sa katapusan sa tuig. Hugot nga ginidan sa mga tindahan mamaligyang agwa di pataranta kung ilim nung makahubog. Patay sa aksidente sa daan ang usa ka backrider sa motorsiklo sa Hitago, Misamis Oriental. Base sa investigasyon sa kapulisan, nadasok ang biktima human ng bangga ilang motorsiklo sa usa ka gaguros nga fish car padung sa Cagayan de Oro. Nalagpot ang driver sa motor nga naagyapon sa kritikal na kondisyon. Temporaryong gipreso ang driver sa fish car. Usa ka patay lawas ang napalgan sa usa ka panimalay sa Zone 12 Upper Carmen, Cagayan de Oro. Na ilang biktima si Apolinario Cabikes nga residente sab sa lugar nga gabuyod sa iyang kwarto. Nagsugod na kadugta ang biktima diyan na diskubre kini gahapon sa buntag. Sa pagkakaroon way nakitang foul play ang kapulisan sa hitabo. Sikop sa pinayag kapulisan ang anak sa kapitan sa barangay Balulang, Cagayan de Oro. Di ba taga diha mga Bernie? Nibalin ako na Nga si Oriel Mikabini diyang naaktuhan kinig na maligyang Shabu. Nakuhagikan kami kabini ang siyam pakalain putos sa Shabu. Dugay nang gitiktikan sa pideya si Mikabani ug hikay na ang kasong kriminal batok ni ini. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahay, nagkalapad ang panawagan nga ang party list angayan ang wagtangon. Pero dili na anak sa yon. Ngano? Naaman na nahipatik sa konstitusyon. Gawas lamang kung ang Batakang Balaod amyandahan. Posibleng party list, tuluyan ng mawagtang.
Apan ako nabati nga nung yun anak mo sa inyong mga reklamo, kamong mga kadaghanan. Kay naay ka mga party list kansang congressman di gyud ang ngayon. Kini ang mga party list nga wa gyud magrepresentar sa mga marginalized kung minoryang kabo sa katilingban. Nga ga-enjoy lamang sa pork barrel sa kongreso kanang kwarta nga ilang ginaawayan. Kini nga reklamo sa katawhan among nasabtan. Kaya ang party list system gigamit ra sa mga mapahimuslanong adunahan. Aron sila mamahimong congressman o tawgon nga halang dong congresswoman. Apan doon na pa ba yung solusyon kung party list atong pagadidan kana ang pagsiguro nga ang maong party list doon nagyosakto og tiunay nga girepresentaran. Ang party list maayo ang katuyuan. Kini aron mahatagag igong tingog ang mga huyang ug minorya sa katilingban kansang kaugalingon di nila hingpit maprotektahan. Example, kung parte sa mga sikyo ang pagkapilian, dapat sikyo unta amudagan aron isyu sa sikyo angay barugan. Kung ang party list kini para sa mga mag-uuma, dapat mag-uuma pod ang makigbisog diya sa kamara. Tiyaw mo na. Ang party list alang sa marginalized sector ha, na ay party list nga hilom o gaya-iya ra. Na po'y party list nga ang girepresentaran komunista. Na po'y party list nga ang gipakigbisugan gubon gobyerno ta. Na po'y party list nga ang girepresentaran user sa LPG. Unya na po'y party list nga girepresentaran kunuhay chuper sa jeepney. Apan wa man gani ka sakay og PUG. Wa man gani kabalo pilay plite. Busa sa umaabot nga eleksyon. Again, sa umaabot nga eleksyon. Ang party list nga pilian pagasusihon aron ang mamahimong representante sa kongreso tinuod gahi og ligdong. Mao pa lang yun na ang masuggest nato nga solusyon sa pagkakaroon. Borag nakaunaw na ako party list ani. Dagan ko. Ako ang mga tipanalipod sa mga bana nga kadaog-daugon sa asawa. Gahi nga balita. Kanang mga asawa nga ang ATM nara sa mga asawa. Ang bana wa di ang ATM. Tawag na to na siya og kanang GG party list. GG party Oh, list? gugmang giahak party list. Mosunod na. O ba ni Bernie, bitok-bitok. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa talingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Words are expensive. Once they are said, they cannot be taken back. Choose your words wisely, or else it can become costly to you. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Kami mo dahil sa akin at dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa talingawan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Kaya kinindughan ko ano li ako masakama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Thank you, fans. Thank you, fans. Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you, Aroneta. Thank you. Uy, Bernice naman di ay.
So pahuman na ang atong gong manggihak serye. Oy mga tagtaog kuan be price karon be. Kung kinsa toy taxi driver nga makani karon diri sa home radio nga isulti niya kinsa ang atong letter sender. Na kay kalo sir, na kay face shield. Uy gwapo man nga face shield sa DOST. Nakatesting ko gahapon kay dili sa katong eyeglass nga style kay mura man tog masangit imong ilong. Taon niya wa kay ilong. Mulahos mainsulto ka. Gwapo siya kay naay distansya sa agtang. Payong plus tumbler pag yun. Oh. Tapos ang nakalamian nila tanan chewable ni tanan chewable. So kung kitsa to yung mga taxi driver na nga dool karon sa home radio una nga makaabot din nami sa may Veles Hayes. Isulti lang sir kung kinsa ang atong kuan. Kabalo ka wala nakuha tong last week. Duha na lang ka taxi driver karon. Duha ka na kay nagpasalamat mi sa duha ka taxi first two taxi driver na naay lisensya mo ani karon diri sa home radio karon na dayon. Tapos isulti lang kinsa ang letter sender nato karon. Para na mo'y kuan kalo face shield payong tumbler from DOST10. Daghang salamat sa DOST10. Thank you man. Sa nasa online karon, hello sa tanan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Ang atong gugmangya kaya sa atin ng Bira Max Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa tanan ng mga bisitahang mayor, di mi magsaba kung kinsa ang nagkuha. Oy, sa ako panggingon may gala, daghang kinangutana. Ang outside the city namong gigabang pangutana. To siyempre kami di naman kaabot ang delivery namo. So kung kamo sa inyong area outside Cagayan de Oro, gusto mo mag-distributor diha. Ato nang istoryahan, gwapo kay nga discount inyong makuha may gala ha. Sa outside sa Cagayan de Oro, kay Cagayan de Oro na namin diri. So mga Miss or area, i-PM na mi agad ang among Biramax hotline 0915-581-8418. Again 0915-581-8418. So kung na mo yung mga dagkong tindahan diya nga diya mo mag-distributor, pwede. Ang nakalami diya, malibre na inyong kuandri. Inyong greetings diri o inyong shoutout o inyong pag-plug na mo sa inyo ha. Ana na lang ha. Outside Cagayan de Oro, Miss or area. Ang Biramax po ay pampaboost sa immune system. Maka-increase niya sa stamina sa mga pareha na ako diha. Nasa mga 30 to 40 taon, kabalo ko mga baskog pa mo. Pero kabalosag ko nga mo sa ni mga idara nga grabe kayon manarbaho mga igala. Labi na diya sa akong amigo nga si Sir Andrin diya sa Globe. Na nagabinan yun daw. Sir, salamat sa paghatag yun sa kanya. Door-to-door delivery sa akong cellphone. Lahirag yun mga igala. Og diya kang Ryan diya sa Globe nga limkit kay salamat niyo diya. Ang kanima kong Biramax makadugang nig stamina para sa men and women pod. Antioxidant ni siya og anti-aging supplement. Mo nang mabata kay mo diya. Mga iyan venerasyon ba nga og maka-maximize nig sexual satisfaction for both men and women. Ay mo kabala ka 100% all natural herbal capsule ni siya. FDA approved ta, no side effects, safe and effective. 269 duha ka capsule na siya for men and women. Okay? 7:42 ano yan atong sumpay mga igala? Thank you, friends. Kagay Bernie. Nibiyag yun ang akong kalipin nga si Neneng. Ni Hawa. Asa? Si Randy atong letter sender. Randy. Oh. Kagay Bern. Nagtuog yun ko nga mo maingon ni Mama nga niuli si Neneng dito sa Lanao. Apan sa sige na ko panawag dito siyang igsuon, niabot namang doa ka semana, wa may daw nining ni uli dito. Laka diya. Bosa ako nagproblema. Kaya kung wa siya kauli sa Lanao, asa di siya nakauli. Mo na diya. Og naibawan ginako nga tinuod yun ay. Nga si Mama, iya rin daog-daogon si Nining dito sa among panimalay.
Umog itong rasungan nung nihawa siya. May na lang na ako'y chismoso nga kumpare. Nakasortis ako Nga si Nining, nakigbalik dito sa iyang ex nga si Lito. O gingani ang naitabo. Nga ano? O say, nga ano? Ma, ako ba'y gabayad tanan dila ning Panimalaya, ma? Ako'y gabayad tanan tubig, kuryente. Miski ka ng pang wifi ng imong ng ML nimo, ng PUBG nimo. Ako tanan na. So tinuod yun dito, ma. Asa diyang magtrabaho ko, imo lang kadog-daomon si Nining diri sa atong Panimay. Oo. Amin nun ako. Oo! Kay di ko ganahan sa kahiwi siyang tiil. Ma, maay pag-ana, ma. Kabalo ko istit kag tiil, ma. Pero ako ba kagbaba, ma. Wala'y perfecto, ma. Daging na natakadoy. Di ko gusto na mag-uban mo ng bayhana kay nahadlok ko nga moabot ang panahon na magminyo ka. Unya, unsao naman lang ko kung maminyo ka. Kinsa na lang mo bantay ka na ako, no? Kinsa na lang. Manang hadlok ko nga maminyo ka, no? Kay wala na papa mo. Wa man puli mo mga igsoon. Ikaw ra gyud taon nagbantay na ako dong taon niyag muhawa ka. Basig imo tong tinod-on nga pangitana lang ko nimog boarding house. Sakit ba dong? Kabalog yung mangyug ko nga maabot magyud ang panahon nga magminyo nga. Nonsa ka, ma? Kabalog mangyug ka ba? Nga mabon na nga panahon pero hadlok ko maguna-una nga mobiya ka na ako. O sao na lang ng mga baboy kisa lang magpalit og baho. Natong baboy yung pitiniwangan ra ba sexy na nakayo. Ano bi? O sao man ako mobiya ka? Kisa na lang magpantay na ka. Ma, mura din na imong giproblema, ma? Kasi po naging unimo nga kung maminyo ko, biyaan ta ka. Hindi mo maganda kung makita sa mga teleserye, God. Na basta galing maminyo na, biyaan na tayo ng mga tiguang anak. Mo man ako makita sa mga movies. Ma, change me. Lay ako. Dili man na, God, ma. Ubanon manggiyod yapong guta ka, ma. Ay kabala ka, ma. Bisa pa maghanimon mi manakas to nga sa katre, kung gusto ka. Dong. Hadlok bita ko dong nga maminyo ka dong na nakilay pamilya dong kay pasi mapasagdan ako ni mo dong. Wanay mo palit na kong miniskirt. Ma, di ta ka pasagdan, ma. Uban-ubanon ta ka bisag asa ka padulong. Kasi ko nga na, dapat galing malipay ka, di man kumawala, madungagan pa ta. Puhunan ni Apo, di atis. Malingaw ka na ni Apo, ana ba? Ay kabala kamintin yapon. Di taka noon samantang kay mo din ha. Mo nang naon din ni mo day. O gina kong gikalo kandong pasilo ang yung kandong. Pasilo ang yung kayo. Sige ma. Pagitaw ba na ako to, kay balita ba na ako, murag, ang bulag, magbalik pa ba ni, kay balita na ako to, anong daw to, kalito daw tong bayana? Nadaot siya to yung taxi. Sige lang kayo, ma. Ako sang itry, ma. Kung tinuod ba gining chismis nga nasa dito ilang lito. Ayo!
Neneng. Randy. Neneng. Di kita mauman ani ba? O pa'y overtime na ta. Tinuod yun eh. Tinuod yun eh nga na ka diri. Ganyan siya mo pagkabalo. Nag-post ba ka, I'm here. Bugok ka? Mo sa may nakaproblema ni mo, bright ka, pero medyo bugokon sa ka. Saan mo? Nakapalumi ka niyo I'm here, gitag ni mo sa imong location. Mao ba? Saan sa'y pasabot, ani? Muna ni. So nagbalik na mo ni Lito? Oo. Nagbalik namin ni Lito. Kaya di na ko kaya ang kinaiya sa imong inahan. Pasaylo Niamin pa daw kung mama nga mo din iyang gabuhaton sa imo. Bantura dagang kay mga hiwa-hiwa na imong likod. Bantura na one time nga naglakaw ka nga nakataroy pantinidor sa imong tangkugo. Pasaylo ako. Abi na slide lang ka tapos na itinidor. Pasaylo po ka Randy pero mas laban ako si Lito. Pasaylo ako pero nasayop na ko sa una ng iuban sa imo. Ipasakay lang ka sa taxi. Ana na rin ka? Oo. Kay may pa sa taxi tapos Jollibee dayon. Ikaw, motor. Tapos karindiri, tapos munggos pag tapos hapag yun. Grabe. Ang munggos ang pinakabarato nga sudan tapos hapre mo ma-afford. Unsa ni? Pasaylo ako. Ang ako ramanggol nga mag-uban ta. Di man na importante ginang kwarta. Ang importante na minahalay ta. Oo, kanay mong gugma. Mabayad na sa Morisco Uno. Pasaylo ako, Bi. Balik na sa ko. I'm sorry. Pero, nili na. Kaya kung makipagbalik pa ko ni mo, madugan na po ng istorya. Hapit ng oras. Brad, di sila na to. Humano na nato niya nga itong istorya. Lagi, gihuman lagi. Kagaiban! Nay pulis, suso man ni, baybas! Kagaiban, grabe. Wag yung ko'y nabuhat, apan ako gisang giuli dito, gibiyan nila na ako sa dito ni Lito. Pero tungod siya si Lito, nag-break up sex sa amin. Timing man nakapalit kong Biramax capsule. So at least, nakatuluhan, uli na dayon, so okay ra. Salamat sa pagpili sa akong letter. Siguro mag-move on na lang yun ko ani. Pandamay ganing pandemic ni. Pandamay si nanay. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Happy 75th birthday sa akong pinakagwapa o pinakapalangga nga si Mrs. Merlin Abrao. Ay, Taga happy Camp birthday. Alagar, Lapasan, from brother Jingjong Abrao nga naa sa Canada. Happy birthday. Daghang kay mga happy birthday sa akong pagbasa sa happy birthday inyong tubag. Igampo mo kami. Ha? Happy birthday Luigi Ray Malasarte, Francesca Sieras, Matt Ivan Taneo, o advance happy birthday Chris Angelo Andrade. Tigampo mo. Ay, o gilo ko diha ni Father Julius, way laing gwapo tisoy nga pare diha sa may pueblo. Father Julius, Tigampo good morning mo kami. nimo diha. Tigampo mo kami. O siyempre si Josan Gonzaga, good morning nature. Siyempre Attorney Master Director Ratonil, Carmen Docdosil, good Ay, morning. hi Carms. Raymond Gargar Carmilotes, Jennifer Gigilan, Micha Brau, Romel Lacar, ikaw pati ko amin. Joy Martinez, Aha. Teresa Sinadhan, Febrio,
Paul James Smith, igampo mo kami. Nelly Goro, RJ Espada, Great Dane Rodician, Jonathan Taguli, Ramil Daomar, Alan Agot, o disingit mo. Nakakopi si Alan, no? Oh, Julito Maanyo, Paul James Smith, Wendell Lanta, Dante Pilapil Melendez Jr., Chay Chay Kinikol. Uy, pakigreet po sa akong papa, Lau, may obedensya, classmates sa imong papa, Kuya Bern, sa una, bakas na sila Julin. Burning Bush. Bakas mo nang kuhan nga lang sapar. Oy, taxi driver, hapas mo dire. Anton mi 8:30 magulat ninyo ha. Clifford, Mihila, Ching, CG, John Ray Paulin, Rene Peg, Mendoza, Rick Brian Guzman, Ching Gigi, igampo mo kami, Ellen Omlan, Joy Lizel, El Deponso Aranding, Christian Binosa, tagana na niyo taasan ninyo sa si Redondo, baliktad ba yung mga ngalan ko Trevor Ploma, Hindi ko ano. January Corslis Guerra, John Ripolin, Raymar Mitoda, aga uban pa kaninyo, salamat sa pagsuporta sa ato ang programa. Ako mga silingan na mga mga members diya sa Westwood si Choraan. Iloko diya kang Robert Lee, kang Ma'am Telma Paday, kang Jesus Mendoza, kang Donel Dadya, kang Boss Joe Asuncion, sa asawa ni Maiko Villaroca, kang Bobby Lagsa, si Pilayo Cruz Jr., si Sir Don Ramon Yanilla, si Eric Valdez Magat, og diya po diya kang boss diya kang Dadya, boss diya sa Pagatpat. Iloko diya og kang Ma'am Tina Cruz. Hello sa inyo tanan diya. Orahik kang Justin Clifford Rasalo. Brad, musta naman ka, Brad? Natay ko na makita ugma Halloween, October 31, may tabo ang Blue Moon. Blue Moon. Blue Moon? Unsay color anang Blue Moon? Actually, di daw na siya blue. Gitawag lang sa terminology nga sulos sa kabulan, doon na usa ka full moon. Pitsa 2 sa Oktubre, may tabo ang unang full moon sa Nobyembre. So, Blue Moon, muna di nga once in a blue moon. Yes. Kausarag yun na siya. Once in a blue moon. Or meron doon ka taxi driver, apas mo diri ha. Again, kinsay pangalan sa atong letter sender karon. Di ko magsaba nga si Randy. Daghang salamat dan again sa DOST10 silang gihatag nga kalo, face shield, payong og tumbler para sa inyong mga init. Uy, karon day kagahi art. Kamo nga hiling mo ganang inom-inom instead na mga bugnaw ta. Better mga nata karon sa mga tea, mga tsaa, mga salabat, kanang may nga init ang atong imnon para depensa mga igala sa atong mga tilaw, mga virus nga gasulod sa atong mga tilaw, ha? Kate Madronero, good morning. Sherwin Landar, sa diya sa kaning talakag. Dani Guru Datu Dakula, good morning kanimo diya tanan. Ug siyempre, no? Ang kaning ato ang mga sukitig panubay, grabe ilang mga reaksyon, nalingaw kay sila sa itong programa. Salamat kayo. Oo. Again, kung wala na mo yung mga episode nga gusto matanaw, nami sa YouTube, amo nang gina-upload everyday, agahi ni Bay, o gusto niyo yung Kamulog Drive, maminaw mo, pawala sa line, nasa Spotify, i-search lang yapon niyo ang Gahi ni Bay Podcast. Again, ang Biramax, no, katong gusto mag-distributor, natay ka meeting unya burn. Yes. No? I-meet lang mi, pwede mo text, mo PM, kanamo, kinahanglan lang unsa i-meet nato ni personally and we will give you exciting discounts aron po mabuhi-buhi ang inyong distribution business. Kaya labi na karon online ra ba karon? No, Biramax. I-greet lang po nato itong mga technician nato nga nadiri sa home radio ng mga maptikon Chip rayo. Dodo ug si Tolits. Kumusta? Mga asawa nila nagid sila diri. Alright. Dili nila ka-double ang naadiri. Sila gyud ni sila. O sa atong mga gahi nga staff dire, ang atong madam dire. Nga si Madam Anime Galpo, among executive producer. Yes. Ang among head writer nga si Estine Taneo. O ang among technical director nga si John Mascareñas. Nga gusto pa siya mga anak pa yung asawa, 5 pa, kaya nalingaw na kaysa siyang bata. O nga to ang social media content head nga si Poppy. Romel Master Poppy Alaba. O syempre di nato kalimtan kay Biyernes karon base di ta makatanday kanila ang ato ang mga gwapa nga asawa. Siyempre ang si akong Jeda. siyempre si Roslyn Lingling Esparcia. Nagtuon ko kuno sa YouTube og massage.
Para nagi-saktong kuan ba? Oh. Nagi-saktong intro ug extra. Ah, ha? Mo na ginatawag nga, sure na ang extra service. Yeah! Kani ako siya nabi kani nga massage bi pinakatay gini way bugto gini ba. 56 days na lang. Pasko na. Oh, siyempre timan ninyo kini nga ang katawhan nga dunay gahi og ligdo nga baruganan, may maitampong kalambuan alang sa atong katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Nakutan na tong staff kung nabara sila ay Christmas bonus. Na! Times 5. Oh, Namakpak. Ang bana nga gahi sa uban din nagyun mulingi. Kininyong kagahi ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kini ang gahi ni Boy! Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like